duffel bag o gym bag? Ato naman binahon, be? XFM Katropa. Hindi masyado klaro sa amin yung sinabi mong... Oo. Unsay nasa script gid ay bebe, klaro na to. Unsay nasa script di ay Senador Toplok? Okay, go. Lagyan itong 125 million. Anong klaseng bag muli? Sa pagkakaalala ko po, ito po isang mahabang bag na Mahaba. parang dinescribe ko nga po as Duffel like bag? Gym bag? gym bag Alam po. ni ano, no? Kabalo si Senador Tulpo nga duffel. Di mo man to script, God. Duffel. Yun ang nasa script, eh. Sige. Pero ingon karon mga igalas kampusano nga, dili man to duffel, mubo ra man ko ng duffel, gym bag, mas taas. Unya katong hearing nadapag duffel bag si Chua, kaayo ni Chua isud atong duffel bag nga yang gidaoy. Sige, go. Po kasi Gym yung bag. duffel bag sa bangko. So gym bag ano kalaki? Mahaba Okay. Mahaba. Ayon sa BSP, ang 1 million approximately 1 kilo. So that's 125 million. So si Gina lamang ang nagbitbit ng 125 kilos palabas ng bangko? Ang alam ko pong assistance po na naalala ko po ay nag-provide po kami ng trolley. Ng trolley. At Apo. mag-isa lang si Gina. May kasama po sila eh. Hindi ko lang po ma-recall. So ilang duffel bag po ulit? Mga 3 to 4 bags po. I mean, so 3 to 4. Bags. Si Kwan ba si Rapi ba sig balik-balik sa duffel bag? Di lagi duffel bag. Ayaw lagi pag-stick sa imong script. Basta mo gawas na sa script di na mo magkadimao. Ingon na nas kampusano nga dili duffel bag, gamay ra duffel bag, gym bag. Si balik-balik kasi may nagtudlo ni mo ng duffel bag nga term. Si Chua. Uy, klaro ni matuhanan ni Miguel. Bullseye. Bullseye. Muna, timanaan gyud mo sa mga Pilipino eh. No? Timanaan, kuya na magtimaan ng Pilipino ron. Nana ba screenshot ko ron, Gab? Ay, kuya na magtimaan ng mga Pilipino ron. Muna, ay gyud mo kumpiyansa. Di na mo saler ng inyong pagkalimtanon. Mo na literal mga higala nga ang kalimot ay gahom. Karong panahon na? Di ka mo yung nakalimot ko, ana. Dili, na-screenshot, oh. Hindi ko, ana, o niya. Ay, kumpiyansa. Diba? Ningon ba na ko, ana? Na-screenshot, oh. Ikaw may ilisod po lugang kag, may giningon na. Uy, kuya na magtimaan ang tao. Ron mo na nga mo kumpiyansa, diha. No? Ano yung mga senador na to? Aw. Muna giniingon nga, naiuban diya, hilom-hilom lang pero nagmarka na, nag-screenshot na. Ay, ha? Oh. Ano na, napahilom-hilom lang. Adi, namin mo apila na, samok. Di, namin mo tanawan na, samok. Pero nag-SS na. No? Nag-screenshot na mga higala. Nag-screen recording na. Ha? Kunya kuya, mga screen recording karon kay pati mga higala tingog. Kining ako, nag-screen recording ni, pati tingog. Pero dila ninyo na magamit mga higala nga ebidensya para sa inyong mga gustong ikaso nako. Ngano man? Kana inyong cellphone inyong gamito naman, tay buyorism mo diha. Alas 8:35 na may galantag na sa Dubag Banagubanuban. Padayon, Tulpo. 25 Gym bag. million. Gym bags. Dapat sigurado. Oo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kasi kung 125 million at 3 gym bag, yung gym bag, ano nang kalaki yun? Mukha hindi ka mahaba. Opo. Kakasya ba dyan 125 kilos? 31 million per. Baka nagkakamali kayo. Mga 3 to 4 bags nga po. Dapat precise po kayo. Dapat ginadjust daw nyo yan bago paglabas. 3 bags ang lumabas, ang pinaglagyan. Hindi na ng- po namin yan. Gihapon eh. Okay. Dos kamunggay gihapon nga klase may galas mga witness ni. Nakas bangko, nagtabang kag withdraw, nagtabang kag sulod, nagtabang kag repack, wa ka kay bawag pila ka bukbag. Istorya hepot, ginagawa. Nga mo ingon na dayon mga higala, hindi ko na po maalala, pastilan may higala ma-amnesia man dayon. Ay,